DXDC Radyoman Report. Nangandam na nga ito mga kaigsunan nga Muslim alang sa selebrasyon ubos sa pagdumalan Imam Munsaik ka Alil Jalil Maha sulod sa tulo ka adlaw alang sa kini nga pagselebrar sa Eid al-Adha sugod ugmang adlaw Hunyo 28, 2023 dinunay himo nga sambayang diha mismo sa may mini forest covered court Barangay 23 Dasining Syudad. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Barangay 23 Dasi Kapitan Wating Usman gibutyag niini nga magsugod ang aktibidad alas 6:30 sa buntag sugod ugmang adlaw alang sa ilang sambayang ug ang ubang nga aktibidad himuon sab sulod sa moske. Gidugang ni Usman mipaabot sab og pagpasalamat tungod nihatag sab si First District Congressman Paulo Pulong Duterte og isa ka baka ngadto sa atong mga kaigsoonang Muslim mao'y ihawon atol sa maong nga selebrasyon. Gipaabot sa opisyal nga dunay himong aktibidad dinha sa may agroforest sa may barangay 76-A din magpahigayon sab og sambayang ang atong mga kaigsoonang Muslim. Muslim pista na siya dahil onward na siya nga pista sa mga Muslim. So kinahanglan ng mga Muslim na may adulaan, mag-ikay, maghatag po mga pwede nga diya sa pusi o diya sa katauhan diya git mag-ikay, no? Para makakaon po ng mga kabos. Gikan sa Barangay 23 Dasi, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.